Habisabat mga kapaglaom, akong gitimbaya ang mga kaigsunan nga nagtan-aw karon. Ako usab itimbaya ang ako makaubanan sa buhat. Ilabi na usab sa ako nga mga kaubanan diha sa distrito sa Santiago. Habisabat ka natong tanan. Ining taknaa, atong tun-an sa pipila ka mga gutlo ang pagpasantop labi na sa discipleship o sa pag-ibanghilyo sa diha nga kita nahimong tinawag sa Dios. Apan sa dili pa kita magsugod, akong hangyoon ang tanan nga kita magampo sa ato nga pagtuon karon nga takna. Magampo ta. Ining takna Ginoong Dios. Magatuon kami sa imo nga mga pulong, hinaot nga ikaw mag-aabli sa among kasing-kasing o gunahuna nga amo kining masabtan, labaw tanan amo kining makinabuhian. Kini amo gipangayo uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong tun-an kini mga kapaglaom ang uluhan nga every believer is a witness for Christ. Matag tumutuo usa ka saksi alang kang Kristo. Dili lang kini uluhan mga kapaglaom, mga kaigsuunan. Apan kini usa ka tawag sa Dios. Sa diha nga ikaw midawat ni Jesus isip imong manuluwas, nahimo usab ikaw nga tinawag. Nahimo ikaw nga mudaog usab og mga hamiling kalag ni ining kalibutana mga kapaglaom. Ang pinadayag 14, sais nagkanayon, and I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people. Gitawag kita mga kapaglaom alang sa pagsalmot ni ini nga baluhaton sa tibuok kalibutan, sa matag sinultihan, sa matag kaliwatan ni ini nga kalibutan, or bisan pa sa mga katawhan sa atong palibot mga kapaglaom. Ang Christian Service, page 144 na kanayon, ang iyang buhat atong ihatod sa matag syudad, sa matag lungsod, o sa matag baryo, nga ato nga kining maabtan sa mensahe. O kini nagpasantop usab sa matag kasyudaran, diining kalibutana, or bisan pa sa komunidad diin ikaw nanimuyo. Naay kay responsibilidad sa pagkabot ni ini nga mga puloy-anan diha sa imong teritoryo. Ang Dios naghatag kanimo kanako sa buhat mga kaigsunan, mga kapaglaom, o kini nga buhat mao ang pagdala sa mensahe sa Dios ngadto sa matagpultahan diha ikaw nga sa diha ikaw nahimong tinawag sa Dios diha sa imo nga tugkaran mga kapaglaom. Ang Testimonies Volume 9, page 150, nagpasantop usab mga kapaglaom nga dili lang kini ang ato nga gibuhaton, apan usa kini kalangitnon o mahimayaon nga pribilehiyo nga nahimo kita nga magbubuhat sa Dios. Bisan pa diha sulod sa atong mga kaiglesiyahan. Aduna kitay mga care groups nga ginapadako karon nga kapanahunan aron sa pagsulod, aron sa pagmensahe sa mga puloy-anan. Unya ang Dios magagamit kanato mga kaigsuunan, mga kapaglaom, alang sa pagluwas sa mga kalag uban kanato sa diha nga kita nahimong mga tinawag sa Dios. Unya ang ato nga pagkatinawag mamarkahan kini sa Dios mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga kita nahimong iyang magsasalmot sa buluhaton ni ining katapusan nga mga adlaw. Dili lang sa tibuok kalibutan, apan specifically
sa atong mga silingan, sa atong mga pamilya nga wala pa sa kamatuoran, ato silang kabuuton, pinaagi sa ato nga kining pagkinabuhi, nga mahimo tang tulay ngadto kanila ug ngadto usab, nga maduol sila ngadto sa Ginoo. The Acts of the Apostles, page 134, mga kapaglaom. Plano kini sa langit, plano kini sa Dios, nga kadtong makadawat sa kahayag, mupahat usab di ay sa kahayag nga iyang nabatnan ngadto sa iyang isig katawo, ngadto sa kalibutan nga naapas kangit-ngit. Kini nga pagpadayag, mga kapaglaom, usa kini nga atong gisalmutan karon, tungod kay ato nga gihimo ang atong kaugalingon nga instrumento nga mahimo tang ahensya sa Dios sa pagkabot ngadto sa uban. Mauna nga sa niaging mga simana naghimo kita sa Elders Crusade ug usa-usab ang ako nga na-assignan nga distrito, ang ako mga kaubanan sa distrito, ni salmot usab ni ini nga buluhaton, pinaagi sa pagabot, pinaagi sa care group, mga kapaglaom. Ug usa kina siya nga akong nakita nga tool nga nindot kaayo nga makabot nato ang atong mga isig katawo. Acts of the Apostles, page 110, mga kapaglaom. Ingon siya, not upon the ordained minister only, dili lang kini sa mga pastor, sa mga ministro nato sulod sa iglesia, nga atong ibutang ang responsibilidad nga nagpadayon kini hangtod karon nga tahas, mga kapaglaom. Apan kini siya alang usab di ay sa matag usa nga midawat ni Ginesus, gitawag usab di ay kita alang sa pagsalmot sa buluhaton sa Ginoo, alang sa buhat sa pagkabot niining atong mga isig katawo, atong mga silingan, atong mga higala, alang usab sa ilang kaluwasan nga maangko nila pinaagi kanato. Testimonies, volume 9, page 30. God expects personal service from everyone to whom He has entrusted knowledge of the truth for this time. Not all can go as missionaries to foreign lands, but all can be home missionaries in their families and neighborhoods. Nakainumdum ko, mga paglaom, mga kapaglaom, ni adtong panahon sa Elders Crusade, dunay usa ka care group nga akong nabisitahan ug ang ilang Bible students nga couple. Nitambong ko dito sa tibuok yun nga kining durisyon ana nga gabi. Akong napamatian matud pa sa kining bana nga Bible student, mga kapaglaom, ingon siya, dugay ra ko naghulat ani. Dugay na nga mga panahon nga naghulat ko kung kanus ako makabot sa inyong mga kaubanan, sa inyong nga church. O nalipay ko kaayo, pastor, tungod kay nakabot ra gyud mi. Naabot ra gyud mi. Og ako siyang gitagaan, mga kapaglaom, og kining timeless truth. Gitagaan po nako siya og kining kopya sa theme song nga gidala, nahimong theme song adtong panahon na sa care group nga maoy nag-Bible study sa ila. Dili kitang tanan makaadto sa laing dapit, sa layo nga mga dapit. Dili kitang tanan makaadto sa gawas sa nasod alang sa pagkabot, apan naa di ay ipaabot ang Ginoo sa matag usa kanato, kana ang atong mga silingan o ang atong mga kaubanan diha sa komunidad diin kita nanimuyo, mga kapaglaom. Testimonies, volume 9, page 126.
a spirit of intercession was seen, even as was manifested before the great day of Pentecost. Gatusan, linibuan, ang nakita nga nabisitahan mga kapaglaom. Unya, naablihan ang pulong sa Ginoo ngadto niini nga mga tao. Og ang mga kasing-kasing niining mga katawhan naablihan, pinaagis gahom sa balang espiritu. Unya ang tinuod nga conversion nakita niini nga panahon mga kapaglaom. Sa ato pa, ang pag-ibanghilyo o ang paghimo o disipulo mga kapaglaom, nasugdan kini ni adtong panahona nga ang Dios mismo mao'y naghimo niini nga buluhaton nga iyang gipadala, iyang gihimong tahas sa iyang mga katawhan aron mahimong instrumento sa pagkabot ngadto sa iyang isig katawo. Og ang kahayag nga gikan sa Ginoo nahimong dako kaayo nga impluwensya niadtong panahona. O gusto usab sa Dios mga kapaglaom nga niining panahona, niining katapusan nga mga panahon nga atong nahimutangan, atong masinatian, unta nga mahimo tang instrumento sa pulong sa Ginoo. Linibo ang nabisitahan. Linibo ka mga Biblia ang nablihan mga kapaglaom. Og linibo usab ang mitubag niini nga tawag. Usa ka mahimayaon kaayo nga picture mga kapaglaom nga ang Dios gusto nga ikaw makita usab niini nga picture, nga makita sa Dios nga ikaw nag-uklab usab sa balaang kasulatan, makita sa Dios nga ikaw usab namisita sa imong isilingan, makita sa Dios nga ikaw ug ako nahimong kining nalambigit niini nga buluhaton, niining katapusan nga mga adlaw. Tungod kay gusto sa Dios mga kaigsuunan, mga kapaglaom, nga ikaw ug ako mahimong instrumento sa iyang buluhaton nga iyang gibutang sa imo ug ako nga abaga alang usab sa kaluwasan ngadto sa uban. Go to your neighbors one by one and come close to them till their hearts are warmed by your unselfish interest and love. Sympathize with them, pray with them, watch for opportunities to do them good. And as you can gather a few together and open the Word of God to their darkened minds. Mga kapaglaom, ang welfare ministry, page 64, nagpasantop nimo og nako. Nga bisan jutay nga ang atong pagsugod, pagkabot ni mga tao, mahimo din natong inspirasyon nga dili lang usa o duha, kundili ang atong pagsugod mooy handom sa Ginoo nga makabot nato ni. Ang pagsugod ra magid mga kapaglaom ang atong gikinahanglan sa Ginoo. Ang pagsugod ra gyud dili ta magunahuna mga kapaglaom nga murag lisod kaayo tungod kay murag daghan kaini nga mga tao. Ang pagsugod ra gyud mga kapaglaom. Let the light shine forth. Let your voices be heard. Bisan pa niining kalibutan na naa nato ang pakigbugno sa atong mga kaugalingon. Pakigbugno sa ato nga mga handom sa kinabuhi. Mga kalingawan niining kalibutan na nga malimtan nato ang atong gibuhaton nga gipiyal sa Ginoo nimo og nako mga kapaglaom. Apan, ingon siya, your voice, your influence, your time, all this
are gifts from God and are to be used in winning souls for Christ. Mao ni ang pinaka-importante sa atong pagkinabuhi ni ding kalibutan na. Naamatay mga handom, naamatay mga pangandoy, mga kapaglaom, apan ay kalimti ang handom usab sa Ginoo sa imong pagkatinawag alang sa pagsalmot sa iyahang buluhaton. Mga kapaglaom, ang tawag sa Dios kanimo o kanako pagpahat sa mensahe alang sa uban. Ang pagpahat sa mensahe nga imong nadawat sa Ginoo o ang pagbutang sa Dios sa iyang mensahe, sa iyang plano kanimo kanako alang sa pagsalmot sa buluhaton ining katapusan nga mga adlaw o uban sa tubag sa malipayon nga pagserbisyo sa pagdala sa iyang kamatuoran ngadto sa imong silingan, ngadto sa imong isikataw, mao kana ang handom sa Dios mga kapaglaom nga atong madala ang iyang pulong ngadto sa matag puloy-anan. Sa atong mga silingan, pinaagi sa pagampo o sa pagmahigugmaon nga pagsalmot sa iyang buluhaton, we become His light to a perishing world. Og mao kini ang tahas nga gibilin sa Ginoo kanimo o kanako niini katapusan nga mga adlaw. Let us answer the call, mga kapaglaom. Let us answer the call. Pagdala og mga hamiling kalag sa tiilan sa Ginoo, pinaagi sa ato nga pagsalmot, pinaagi sa tubag nato sa tawag sa Dios nining katapusan nga mga adlaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy Sabbath, mga kapaglaom.